Usa ka klase sa agila nga dakpan sa barangay Sibahay. Usa sa nailhan sa pangalang Bro sa barangay Sibahay ang nakadakop og agila. Sumala pa niya, nakitaan niya ang agila nga dili na kaayo makalupad ug bisan gani naglisod sa paglakaw tungod kay naay samad sa tuong parte sa iyang pako. Matod pa ni Bro, nasayod siya nga kini bawal ang pagpatay o pagdakop sa maong mananap. Apan iyang napansin nga ang mananap mismo nagkinahanglan og tabang ug pag-atiman. Busa iyahang nahuna-unaan nga kuhaon ang maong mananap aron masurrender sa DENR. Sa samtangan ang maong mananap o ang agila ikuha na sa barangay o sa opisyalis sa mga barangay sa Sibahay aron kini masigurado nga masurrender sa DENR ug madapatan og tamang tambal ug pag-atiman. Giawag ang tanan nga sama unta ni Bro atong likayan ang pagpatay o pagdakop sa samang mga hayop nga naa sa listahan sa endangered species aron unta maabtan pa kini o mailhan sa atong mga kaliwatan sa maabot. Daghang salamat.